Dugay na po wala kasuroy og gulay do sa kong mga suki ba. Kapit na nilaos na akong mga gulay bro. Suroy ko ron pag guman ako maglungag sa kadali. Koy, ikaw si suroy na ng gulay ito koy bege, maglungag ko ba? Sama na ibong napatay buhat diri ah. Tapos pa sa restaurant na yung gulay ka. Anong nagmodule pa ta? Sige na good lang. Kay maglungag ko po ba? Dugay na ta, wa kasuroy og gulay do sa mga suki ba. Minaw sa mga gulay dito, suroy-suroy po dito kato ni agi ra ba. Maglungag ko diri, wa tay panudan. Ang ubang kanon aturan lang isudan kay wa tay sudan. Lol, ada. Tungod kung ano, nabupit ang kanang wala tayo bato nun, di ka manugo. Karon nga naanan naman tayo. Bato nun, ana ka manugo. Maglungag man ko. Sige na lang eh. Suroy na dito kay mga suki dito. Dugay na ito nagpabot ito ang mga lamian nga mga gulay ba. Isko pa kayo na kay maglungag ko ko. Sige, suro na lang ako. Dito sa unahan ha, dagan kay mga kuha na to dito. Mga suki. Koy, di magdugay ha. Kaya itong mga suki ito ba nagpaabot na. Pagdali niya. Tarong nagsuro dito. Oh, lagi. May paansiran naman ako module niya. Gulay. Gulay. Uy, gulay te. Suroy na lagi, suroy. Suroy papa. Gulay. Gulay bro, gulay. Kamunggay kamote. Dahon saging. Gulay. Hang. Asa na mong mga helper? Ay, dugaya pa mga mong biyahe pa, Mip. Gaya pa itong mga helper. Asa na ito nang ato to? Shit na yung mga helper. Nagdala pa may krodok. Na. Gulay, gulay pa niya. Saging, kamote, kamunggay. Gaya pa mga helper, oy. Ano ba ito? Buangan ka? Pari ka ba ito, day? Kabait ba? Tuga ba yung magdala? Suroy gulay ba? Saan po mga helper, ha? Tas, bayan lang tataka, dugay yung mga helper. Mga helper, mga day ko. Yung asa, mungkin lapapad. Gulay, Gulay! gulay. Ah, dapat na yung suroy ko, eh. What? Sugo na mong papa, pasuro doon ng gulay. Ah, po dapat ito na yung suroy. Kung ko ano, basta kayo, suro-suro na Sa daw. suroy na. Tara, suroy tara. Gulay! Ay, gulay siya. Ay, tama day ba eh. Ah, dapat. Anak din si papa, siya masuki daw ako. Anak siya gaya na. Asa dapat nga suka nga okay, balay mong balay diri ah. Ambot lagi, asa, basta dito ta. Ta, tutusunan ta, sige ka balay ito. Gulay! Ay! Gulay, gulay! Sir, gulay sir. Sir, gulay! Gulay. Suro na lagi, Suroy hindi ra na po ni pa, suroy ra na. Suroy na. Suroy ra man eh. Gulay, gulay! Gulay, karpo ko nito. Gulay, dahon kamote, kamunggay, gulay. Kamunggay, Gulay dia, gulay. Gulay. Gulay mo dia. Kamunggay. Balit kamote. Oh, balit na mo. Eh, sorry na lang mo na oh, gulay. Gulay mo dia. Gulay mo dia. Oh, gulay. Mga lugar, okay, mga balay-balay dito kita. Ni mga sukes yung papa ni ay. Kuya, basta sa dulay ang tagipagtahan sa. Patay na kita balay dire. Gulay. Gulay. Dahon kamunggay. Sorry lagi, dili. Boss, gulay boss. Sorry ra, sorry. Kamote. Ay, sure na ba ni boss? Kamunggay, kamote, gulay. Gulay mo dia, kamunggay, kamote, gulay. Daon saging, gulay mo dia, gulay. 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 Gulay, boss. Sure na ba ni boss? Suro naman eh. Sure na naman ng gulay. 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 Gulay mo dia, gulay. Gulay mo dia, gulay. Gulay, boss, gulay. Gulay. Ay, sure na naman ni boss, sure. Gulay. Gulay mo dia, gulay. Gulay mo dia, gulay. Gulay. Gulay mo dia, okra, kamunggay, lugbate, saluyot. Oh, gulay mo dia, gulay. Gulay, gulay. Gulay, gulay day. Gulay day, gulay day. Mama nga. Ah, sure na day, sure na day, gulay. Gulay. Gulay mo dia. Ay, puloy. Igo tara. Suray niya. Ano ito pa man suray eh, hindi sa maligo eh. Ikaw na bala sure day, lamig inigo ma. Sige na, ubal, tayo sim. Ah, tara.
Ang gina sa tanay, sulod pa mali. Papuloy! Lakat ay. Uyak si Baktas ay layo kita abtan ba. Utso na ni Tria. Abli so kay sumpapa ay. Matay ito. Musta relax sa tanay. Uyak si Baktas ay. Asa man so kay sumpapa ay. Kapoy na og Baktas ba. Labi ko biyahe ron. Atay pinding din akong biyahe ron ba tungod nimo. Tawanan niya. Bot ganun na, ako kabalo. Puro naging sa papa sa kuha nga. Asa lapit yung masuki. O lagi, nadamay na ko sa suri-suri da. Kabe ko biyahe ron. Madam na ba ko ron sa naurasa. Tra, ato to sa nanta, signa mo suki dito. Tra. Uya na eh. Gulay. Lekay. Uya si Baktas eh. Usang di suki sa papa re. Dito ta kay napabe ko biyahe ron. Tra. Eh. Meanwhile, Baktas sa gulay. Kuya Baktas eh, napabe biyahe ron. Oh, sige, salamat ha. Ito na po ka, basta ipakita kong papa ba? Ano man, nawag ba? Sabi? Lubos! Oh, saman? Cancel ang biyahe? Ay, ataya ni eh. Cancel ang biyahe dahil. Oh. Cancel biyahe. Mungdan dyan yung bukoy ba? Damay na ko siyang kabuang. Cancel na nda. Eh, suray eh. Ha? Ano dyan? Ano na inahurot na? Suroy, maga. Ha? Suroy, magani mo. Di suroy na ko eh. Pagkabaling nga, gindi mo yun. Yung sabay sudahan na turon. Kaya watay kapalitan na rin sudahan. Kaya umani mo na halin eh. Biligyan, dahil ba mong isuroy na? Pagkabaling nga kayo. Sudahan dito ka. Sudahan dito. Ingon, suroy. Istot, ibaligyan eh. Bigog suroy. Peklawan lang ko na eh. What's up mga ka-F4? Shoutout lang rin na mo si Licar Claire Bunahos. Shoutout po ko kang Ansan Arjan. So, kailan na Jules. Og shout out po ko kay Kuan Junski Mandulara. Og shout out na kang sa mga team Acro ng Santo Tomas. Shout out sa inyo mga bro. Sa gusto mo pa shoutout no, comment lang mo sa mga YouTube channel. Then hashtag F4. Bye. Bot nga yung hashtag F4 ha. Kung di nyo bot nga, di mo na mo i-shoutout. Thank you. Bye bye.